Nga ina kayo sa paminsar aning may dulaan, oy. Nakay dulaan kit. Asa man imong dulaan? Uy, gwapuan ni mo bol, oy. Pero mabuto man siguro na kung ako magdula ana. Kaniya na yung pagkaon ay pangatag daw. Tagay ko bi. Nangiya, oy. Sige makakaon na oy. Mahurot yun ang ngipon mo. Mapariyag yun na sa ako, ah. Dili man gihapon. Mao na akong gikaon. Mao nang nahurot akong ngipon. Langan ka. Wala man ka. Dili mo kula o God. Imo akong awayon. Langan ka alala. Di tagaan ani gipatilaw ra day ko nimo ha. Ato na dito kaw. Basi masumbagan pa ta karon. Okay, bye-bye. Una. Imong bol na bilin. Basing karon maglakot ko simo makuto-kuto patay kang bata ka. Hoy, Jikoy! Uy, ninong abing. Ikaw ba? Wadyo kay pagbago ba? Sige, gyapon ko pangaway og bata. Wala man gud ako giaway ninong. Kanang di man gud sa mga tagang makaon yung bula pod nga. Pag ako modula to, mabuto mangguto. Moto ko nilang gipalakaw. Sos, dulaan naman yung problema nimo. Naibiblid, oh. Imuha na niyo. Uy, kana dulaan. Yahoo! Wali nung ay. Ayun na si pangaway og bata, ha? O, dili na ko mangaway. Nindutan, bibli day. Sige no, mangita sa kong kanang kadula ninong ha. Sige, ayaw Salamat. ko ba ada yun? Salamat. Asa man po kumangita kadula ani, oy. Duwa ra ba ka buhok gihatag ni abing sa kuha, oh. Tanag yung abing, oy. Mangita so kadula, bi. Inani, di akong buhaton nga balay, dako kayo. Daghan di makapuyo, ani ba? Uy, kini na si Ulid, siya rin isa. Ay! Duulon din ako si Ulid. Saya ako makidula ni, pauda na yung duwa. Luta na, nani, o, dako kayo nga balay. Ulid! Oh. Na ako'y biblig, gihatag niya ako labing. Eh, luta na ko yun! Indot kayo gihatag niya. Pag-isa ta. Kaol mo ko, Nibi! Kana, color red ako ah. Kusog niyo mo to, yo? Kusog, oy. Nan, kusog niyo, madugay niyo mo undang. Oh, pauda na itadua. Sige, padugay ay tao, undang ha. Ikaw daw. Uy, Sige, ay, oh, sana tatak. wala pa. Kuna. Bukan yung kaya niya ako, oy. Luta ni ko yun! Asa mo Ay, yun? una mo undang, pildi ha. Tuwara, pildi. Wala na ko nakusog, ana, oh! Wala na ko nakusog. Amin naman nagipalit. Gihatag na sa kong ninong nga si Angkol Abing. Ninong, barito ni mo. Oh, katong dangas, God. Nagbutbut ang ninong ni mo, di mo ko, di mo to ninong. Ninong na ko to. Pari ko sa kong papa. Tagaan na katong December. Di na nagdula na ta. Asa ba? Saan ganito? Sama na uli doy, di ba? Kabalo, wala ka kadulaan ni sa una. Saan man ko, di man ni masulod. Pero nga, Paul, balik tara ninong kanina. Oh, balik tara para sulod. Ha? Balik! Kami na balik, ha? Ito ni, anak. Oh, ito na kayo. Ay, anak, raday, oh, dali ka, raday, oy. Inuo ko, palami, patayukan o kuwan, oy, Ito bibli, kabalo oy. kay ani, good. Sige na, lumba. Wow! Dapat sa inyo, ha? Bibli na ka. Hindi na, yan nalapas. Basta ito ka. Hindi ka, oy, ikawa sa inyo, Bawas no? ka ninong, kusog na mo kaayo. Sugan kayo nung pagulat po sa bayratap. Paunanay tayo. Sige. Paunanay na inuan ka ng padugay ay tagtuyong. Marugay, gini mundang ako ba? Gahi Nasa masulod, kabalo oh. mo sulod. Ay, sa baulat mo. Oh, tara. Nga nakita ron nga. Maguba lagi na. Bagor ba ng hatag niya ako labig sa kuha. Tani ko eh. Kabayan yung kana ron. Bayan, di ko bayan. Hindi, bahala ni pangit, ani. Hey! Yahoo! Dasmag! Dasmag! Sige! Dasmag! Dool! Ay! Pinde na ka. Hala, nagdula-dula na sad sila oh. Uy, manituyok! Unsa ka nilang daladalang dulaan, hinduta na nagtuyok-tuyok man. Ako nang atuon bi, unsa na? Uy! Uy, ulit! Nagunsa na mo ka diri! Lan, hinduta na yung dulaan oy, unsa rin na magtuyok-tuyok lagi. Mo ni gitawag nga diglid na mula. Kasi diglid ulit. Biblid. Pasing masumbagan ta karon maligi jud ka. Ah, biblit din na. Pero di mo nakadulot tong mga anak sa bungot. Buko dyan kayo ning tabukan niyo. Dakong tayo lawas kamay kay utok. Biblid ba? Dili blade nga pangkagi sa bungot. Ah, biblit di ay. Unsa ni na pagdula koy? Ganiho nung ni pagdula oh. Dilaw sa daw. Dali, Sabay taon lida. Sige. Ang una mo undang mo Ay, to building. Anak, iwan, putri. Go! Ala, hinduta na ay nagtuyok-tuyok pa. Ala, ala ni hinay. Tudlo
Luwa ba kay Wala, hihinay na, hindi na si Ulid. Hindi na, awa. Hindi na si Ulid. Hindi na, Hindi si Ulid. Uy, pildi magkaulid. Ako na pod. alangan magdi ko mapildi nga. Yuta manggod ni dapat simento may magdula. Ngita pa yung kag siminto nga. Ang siminto diri, ang karsada raman. Yuta, magiging diri ah. Pero kuy, pwede ko manghiraman na. Kuhapo kayong dulaan ba? Gusto nga ko, bi. Uy, kay pahura mo mo siya ani. Basig maguba ni ba? Dili lagi ni maguba ulid. Pero na ako'y plano. Dams, mangulam ang kaning Beyblade no. Pera ma ko, bi. Mangulam ka. Pero pwede. Sa likod na mo patuyo ko ni para dugay mo undang ba? Aw, sa akong likod. Pwede raman. Pero taman ugma sa kuha ang Beyblade. Diya pa ni mo kwaon. O sige, sa imuha ni hantod ugma. Anak minindot ko siyang likod. Dugay gini mundag tuyok siyang likod. Ba't di ko kapildi sa kuha? Madahan. Musabot tanaw ni dugay mo undang mong tuyok ako ah. Kay sa likod naman niya. Sige na, Dams. Sa likod na. Tara na. Sige, bantay bitaw ugma. Dili plaster o anak, plaster. Anak gamay. Anak. Napahatag yung kay likod ay. Murang tablon. Lamisa na yun. Lamisa no. Inula. O triple. Taga. Taga ka kuha. Pili na, kisama na. Pwede ko yung pa. Ay, pili. Tabla, tabla. Hindi ka ulit. Usap. Usap. Hindi mo ulit ha. Yung una kundang mo ha. Sige lang, napa may ikaduha. Makadaog nga po ko si Muha. Dali nga po ninyo, kay hawin na kay kuba. Lagi, daliyo na lagi naman eh. Pagulat, wala damulag. Sige, ikaw una ulit. Ang dagang kanigbuko na itong lamisa. Kini kinapondo, pakay yun ang imaron. Pakigo! Lo, nalagpot. Na, nabungkag! Awa ko yung Muha. Magagamay manaro. Wala, Nakusong mo na kung anak ko, Sama no? ni kapoy ba kay magpunto ka duro? Wala tayo dulaan na ni. Ano mo to yung kirende ng madam ko? Saan ko man daw ni? Ulit ako. Wala. Uy, ulit! Wala na yung Muha. Di ko yung saan ko man ni, wala man ni Beyblade!